Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya miingon siya. Muturok sa yuta ang nagkalain-laing mga tanong. Kadtong may binhi ug kadtong mga kahoy nga mamunga ug nahimo ini. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanong. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikatulong adlaw. Unya miingon na usab ang Dios. Mutungha ang mga iwag diha sa langit nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabi ug magpaila sa pagsugod sa mga adlaw ug sa mga tuig ug sa hinungdanong mga panahon. Modan-ag kini sila sa kalangitan aron paglamdag sa kalibutan ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang adlaw nga maoy maglamdag sa panahon sa adlaw ug ang bulan sa panahon sa gabi. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gibutang sa Dios ang mga kahayag diha sa langit aron modan adlaw sa gabi ug maglain sa kahayag gikan sa kangitid. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikaupat nga adlaw. Miingon na usab ang Dios. Mapuno ang katubigan sa nagkalain-laing mga buhing mananap, ug mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan. Ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan, ug ang tanang matang sa mananap sa katubigan, ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios na maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya gipanalanginan sila sa Dios. Ang Dios niingon, sanay kamo og lukpa ninyo ang kadagatan, ang mga langgam mudaghan usab. Og milabay ang kagabion ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya mingon ang Dios, motungha sa kalibutan ang nagkalain-laing mga mananap, mga kahayupan ug tanang matang sa mga ihalas nga mananap ug nahimo kini. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan ug mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya miingon na usab ang Dios. Buhaton nato ang tawo sama sa atong dagwan. Siya mao'y magbuot sa mga isda, mga langgam, sa mga kahayupan, o sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tawo, lalaki o babae, sama sa iyang dagway. O gipanalanginan niya sila. Miingon ang Dios, panganak kamong daghan aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat. O sila'y magbuot niini. Kamoy magbuot sa mga isda, o sa mga langgam, o sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios. Gihatag kanino ang tanang matang sa tanong, nga may binhi, o ang tanang bunga sa kahoy, aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap, o kalanggaman, ang mga tanong nga lunhaw aron ilang kanon o nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan niyang gibuhat o nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon. Og kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw, nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat